Maya na piki. Tayo pa niyo, kinugos pa. Palaubog na, bata liwat, so gaso ni mo pre ba? Asa kilot pres. Matay. Kusog ganap din sa Liwat, ska. gaso ka. Na, perman na nga nang marama ka so. Imana. Ha. Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Ano, susulatan ko lahat. Ani, tapos kayo nami auto pa no. Sige pre. Ani ito no. Ska. Ako ay pinakarapi sa tuba ning barangay to pre. Yeah, boy! Uy, perfect sa tuba bisa gila. Naibig lang paterna ko ana. Ano? Ah, daran ko. Aja na yung tubak. Ay, Ay, pre. gabis na kayo pre. Gini ko. Bas, madali ki. Oh, na kayo ay. Mayar piki. Lumod. May alas na pre, oy. Nya. Laay, tagharap pre okay mga barkada na pre. Ngayon si Ringkain daw ako. Sa? Ringkain. Isa man pre. Pare, dito sa amo ah. Oh, sige pre, toge ki. Tawakan tron. Mingaw kitang duha ra oy. Tuwi sa. Bila kay uhaw na kayo eh. Ba pre? Dali Ka busy pre? Dali na pre. Dali pre, kay nagtagay meri pre. Pagdara mag nunon pre. Nang wala po pre kay lamit po nang wala po pre ngay. Kapit mo maro pre nunon mare, gamay na po na. Wala po may itong sunod pre. Oh, Pre, kana. pagdali pre. Oh, kana. Ano na ko pre? Kita ko pula po re. Pre. What mere? Pare kita ngay ake. Uy, pre! Pre, pre. Mo na ba pare pre? Oh, mana pre? Asip dali na pre. Pre. Mora Mora sa mo. niya kung nadapre kay. Lapo, lapo pre. Gamay. Mora mo ni. Sunod Ana pre. barda. So ay magiwat tagay na to. Imo pare mo na nga kinalamian nga to ba ko pinakalibre. Chapit lang ka. Sorry nyanda barasanda takut Tagay na na. Nawa. Kana. Ilawi dito. Kaya dito ba? Paring. Kinaway pa sa ni. Okay. Nawa. Kinaway. Sa kanunay sakit ako na kay mo Nari pa lakas pumate pre. Ana mana. Ayun na, the best kayo na. Best kayo. Ah, nawa lagi. Kina. Kami ang tuba ni Ako pre, tayo sila pre kay sa unsa makaoy. A few moments later. Tagay na no ba? Play pre arabis pre. Tagay ba? Pre. Naupog na ko pre. Hindi ko na ako ba pre. Okay. Tagay ko. Tagay. Tama ni mo ka pre. Biyaw na ko pre. Fuse like a magnet, lose one habit till I'm burned in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Palagi pa, kasabot ka ni mama. Nawa pre, ibadlong na kayo mga anak pre ah. Mawa si mama nimo. Ibadlong na kayo mga anak pre. Ubog ko, ubog. Asa may vulcanizing ani ha? May vulcanizing ani. Nakakatambay, pwede mangutana ko ari siguro. Pre, tagay na mga pre. Tagay na pre. Nagmayar pre. Nagmayar ba kayo ubog na pre? Nansa mga pre. Joy, Ako ni. Joy. Ako ni. Miko. Kisa ka. Saan na? Oh, Pwede mangutana. Sunan mi ko. Mangutana ko asa lapit na yung vulcanizing ani. Sino pre? Ano mi ko? Ano unahan mi ko? Sige mo, mula ka na to. Bisa. Asa Ano mi ko? siya ka minum ka? Asa no? Sige ko tuig ka nang Lisa. Naklatan ka Asa ka? Ano? Naklatan mo dito. Bata imna ni inom sa. Dugangan Basta mo agi diri sa mo. Dugangan sa to. Agi kini sa mo ane. Why di mo inom nga tambay sa mudong sa akong balay. Mulabay. Imna na. Signan ni Hilo ha. Suway hilo-hilo na. Muna ako tuba nga bagtik kayo na. Lupi ka ng Pare mo bagtik ni na. kuya Wan yo kulang bagti. Tupak ni dire. Nawa. The best nawa. Sama. Awa. Nagkirik-kirik. The best kayo. Dugan ni. Dugan ni. Wow, dugangan lagi oh. Dali ko dire. Ay. Awa nakatilaw ka sa tuba sa kumpare nga kinakuya Wan. The best kayo. A few inches later. Di ha pagod. Tagay na na pre.
Kaya, Ay, ay. Ako sa pre ha, pre. Lami na kayo. Ako, pre, ako. Ay mo, pre. Imo. Sunod dito imong amigo mong matag-batig na. Migo, ito siya tagay rin, Migo. Amigo, batig na akong. Tagay, Migo. Amo, ulit pati rin nag-inom ko, pre. Sorry, butangan ng kilo. Ah, pre, tagi lang, pre. Ano ni hilo nga pampatog ditso ba. Pre, ay. Pre. Kinabugan ako, pre. Matay, Saan magtuba, pre? Oy, pre, masa pre, tagay pre, kami pre. Pre, tuba, pre. Kaya ka mong tagay, pre. Oy, dugay kayo, pre. Saan tuba na eh? Dugay kayo, pre. Tagay, pre. Dugay kayo. Buhaw na ko, pre. Litsi, ang tuba, pre. Wala pre. Ay, machoy. Ano po? Tagay. Ahol, pre. Pre, asa ka, pre. Hanap mo pa na, pre. Ay, Ano, pre? bata na busy ako. Nabis ka mo, pre? Asa ba na ako, kitang tao, pre? Ano, pre? Pre, mo, pre. Uy, machoy. Kisa ba na? Machoy. Ako na? Sure? Promise? Lagi. Oo, salamat. Namiga pa na akong tubaw eh. 1 hour later. Naman, ay nangahubog na. Naurusan na ni mga nawong aniron. Kabuk cellphone, patay, Realme, Huawei, ug Oppo. Di pa kawat na si cellphone. Unsa na? Isang kawat na si cellphone. Lah, sila pare bay. Mga tupa. Unsa ka utsil pa na? Kadawin ko pre. Sino ano atong patay lagi? Hala, ang cellphone. Pre. Uy, mata mo. Uy, pre. Ganoon, Migo? Ano pre? Ano atong cellphone? Asa mo cellphone to? Teka, gawa po pre. Asa mo to pre? Pre, naman. Cellphone lagi ito, Asa pre. mo to pre? Oy, kuha daw ito ngay. Galing ko, dani daw. Sa atong kurta siya. Asa mo to? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko Yan, di ka na nai... Awa na,